Buhat diha, day? Drawing na. Drawing drawing kasi mahurot na imong oras anang sige drawing drawing. Ha, dapat kay mas importante ang pag-eskwela. Hi. Kaya na mama or ako? Ay, siyempre, imong mama ka na. Inday, pwede kong manguyab sa imong mama? Ngano man di mo ba nga nakabatig naon? Ano man? Ba na. Tutuki ko no, David, ay bati bagnaong. Gamay ra mamigi kanang diferensya ni Coco Martin. No, no. Kanang, "Hi, miss." Hi. Kanang, kibaw ko na kay anak, pero mangutana unta ko ban. Wa ba kay bana or uyab? Single, single mom. Jackpot. Bitaw, miss. Andam ko mga mahan sa imong anak. Hindi, wow. Nga nakabatig naon? No. Kanang, miss, Ano kung man? ako lang ang imong mabana, tanan makita nimo sa tibuok palibot, ako ihatag nimo. Sana all. Butog naon ma? Sure ka, Migo? Eh, sure, sure. Kanang, abi nimo, Inday, kung ako ang imong mapapa, mao ni imong amahan nga gwapo. Sure ka? Naong panimudaan, mura nagaglubot sa bakit. Paita ni. Pait yun ining mo diskarte tag naay anak sa. Inani mo dyan siya, Migo. Kanang, dapat kung mangita ng gani ko, maabanan ako, dapat kanang boto dyan ang ako ang anak. Kaya akong anak ang pinaka-importante na ko. Good, dili ng, kuan, anak ang pinaka-importante. Ay, anak di ay. Oo, anak ang pinaka-importante. Ay. Dapat nakauyo ng ako ang anak sa ako ang mahimong bana. Kauyon ani. Mo kauyon. Day, ngano di magkakauyon ani? Ang akong panagway og hitsura panagsara. Panagsar. Panagsar. Kalma na din. Kalma. Ay, Ay, kanang kung nagtanda siya. Miss, Ano man? Kung imo lang kung sugton, pakaslan ti ka sa tanang simbahan. Tuo ka na ma. Ay, tuo na ma. Na ay baka sa among silingan, ako tong ihawon. Baka di baboy. Ay, kami. Pasensya na, chika. Pasensya na, chika, kung anak ha. Inani lang dyan. Ah, day. Wa ka kay baw og diin siya naliwat. Inana lang dyan na iyahang baba. Ay, day ka nang. Para mouyunan ko nimo nga isip maimong papa. Kutob sa imong pangyuon, akong ihatag palitan di ka daghang dump truck. O pa ngayon, di gwapong papa. Ay, nimo. Kanining pagkagwapo di ay di da ni sapat sa imong mama. Dili. Siya gwapa. Ako gwapa. Ikaw puti kag na. Pasensya. Pasensya na, chika. Pasensya na, chika. Inani lang dyan. Ay, kanang miga. Pwede bang magtaba na lang ta? Biyaan na to imong anak. Di jud pwede jud. Balik ako ra usab sa di jud ko ni biyaan na ako ang anak jud. Eh, Pasensya na. Kanila biyay mo man tiktok. Pasensya na jud kami ko. Ay, kanang, uy, kanang miga. Sige na ko. May pangaimon lang kung sugton, madawat ra man ko ani imong anak ba? Dili lagi. Dili, dili kay pwede day. Di pa na siya. Di ay, okay na mo dara na oy liguon ta lang na. Dili on, dili bitaw kaya kang sunda sa tao. Okay ra. Nga magdako na ni sa tong balay. Ah, ay, Miko. Bakit trabaho, Miko? Wala. Wa mo'y trabaho man. Ha, sa kadako ni mong tiyan wa kay trabaho ay ina magpakuan ra ka ni mama, pabuhi ra ka ni mama. Oh, ana gyud ay magpabuhi ra ko sa imong mama. Nga di man sad ko mobiya niya. Anda man sad ko kanang mo mga mahan. Di ka mo biya. Kami na biya. Mata naman nato ni biyaan ning baboy. Miko, pasensya na ta ha. Paita. Di gyud ay nilalim di mo diskarte tagnay anak sa. Sa paita.